Bagon ba niya? Here we go. What's up mga kabingka? My name is DJ March Barrios. Just click and subscribe. Just click and subscribe. For more videos, just click the subscribe button. 2,000 years later. So what's up mga kabingka, no? For today's mga kabingka, magbuhat ko Frank video, okay? Frank video gikan sa akong mga friends diri sa Facebook, okay? Kung kinsa-kinsa ni sila ato ning tan-awon kung kung okay ba ni sa ila, ha? Wala ko maingon sa inyo, ha? Walang gudi, trip lang gudi. Peace be with you. Okay mga kabingka, karon mga kabingka mag prangko sa akong mga friend diri sa Facebook. Ayam. Tanaw natin prank video. Try nato ni mga kabingka. Gamit nato ning kuan. Kita tag Andre, ha? Kita tag video call. Apa na to ni? Sus. Maghanap tayo ng mga ating mabibiktima. Kani kung tanaw na to online ba ni siya si Kuan, kani si ano to ning na online dere, ha? Kani si Art. Tingnan natin. Gumising ka na ba? Gumising ka sa kumaturan. Yes mga kabingka, atong ikadua karon mabiktima mangita na puta diri mga kabingka, gana si Art. Tanaw na to ron mga kabingka, sana po dato mabiktima. Tao na to diri, kinsa na po dato mabiktima. Kani dapat gini siya magkuan-kuan. Ayam. May signal mga kabingka. May signal. Ayam. Ano may signal? Ayam. Kita.
Mangita na po ko karon. Ngita na po ko. Kisa po ako biktimahon rin, biktimahon. Kani. Pasensya na dolls. Ayam! Hey. Terada. Ayam! No. Kita daw ta. Kisa na po na itong sunod niya mabiktima. Pasensya gina sa mabiktima ni Ron. Isa ba niya? Wala na tayo mabiktima diri ah. Puta-pataka-taka diri. Kuan basig mabad trip ta. Ayam! Nakupo. Kani. Ayam! Sayang wak niya gitu bang. La nya gitu bag. Boy Dubers. Kani ang sunod na biktima ho na po. Okay, Radals. Ayam! Yeah. Tingo ka ni. Wasup. Ha? Naman.